doon na sila'y kasumbong bato kaniya. Si Jesus naman sikaw nga kimay. Dali nga rin. Kanya iyang ipangutana ang tao. Kung sabay gitugot sa atong balaod na angay buhaton sa adlang ipapahulay. Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Gitanaw sila ni Jesus ban ang kalabot o kasubo tungod sa ilang pagkagahig ulo o niya ilang giingnan ang tao. Iyang giingnan ang tao. Ituyod ang iyang kamot. Kung ituyod sa tao ang iyang kamot o naayot mo. Busa nagiya sa sinaguga ang mga parisiyo nga nakita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes kung naglaraw sila pagpatay kay Jesus. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.